Ang matag kalihokan sa tao adunay kaugalingong katuyuan. Unya, unsa man ang katuyuan sa pag-adto sa simbahan? Unsa ang tumong sa atong pagtuo? Nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Ang Biblia nag-ingon nga ang tumong sa atong pagtuo mao ang kaluwasan sa atong mga kalag. Ang atong mga kalag mamiligro nga mamatay sa impyerno isip resulta sa atong mga sala kon kita mapakyas nga maluwas. Ang kaluwasan sa atong mga kalag nagpasabot sa pagkalingkawas gikan sa walay katapusan nga kamatayon ug pagsakit sa impyerno ug makadawat sa kinabuhing dayon. Kita gitakdang silotan sa walay katapusang impyerno apan ang Dios nisaad kanato ug kinabuhing dayon. Ug ang gisaad ni Kristo kanato mao ang kinabuhing dayon. Busa, makaingon kita nga ang tumong sa atong pagtuo mao ang kinabuhing dayon. Unya, unsa ang gisulti ni Jesus nga atong manluluwas, nga atong buhaton aron makabaton og kinabuhing dayon? Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kinahanglan kitang mukaon sa unod ni Jesus ug moinom sa iyahang dugo nga adunay kinabuhing dayon. Unya, sa unsang paagi kita makakaon sa unod ni Jesus ug makainom sa iyang dugo? Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat. Kinimao ang akong lawas. Kinimao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabotan. Ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Gihisgotan ni Jesus nga ang pan sa pagsaylo mao ang iyang lawas ug ang bino sa pagsaylo mao ang iyang dugo. Kadtong nagsaulog sa pagsaylo sa bag-ong kasabotan adunay kinabuhing dayon tungod kay sila mao ang mikaon sa unod ni Jesus ug miinom sa iyang dugo. Busa, atong saulogon ang pagsaylo sama sa gibuhat ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an aron kita makabaton sa kinabuhing dayon ang tumong sa atong pagtuo ug makasulod sa gingharian sa langit.